Naayari na yun. Mga sinaka-appointment adlaw ini magpa-check up kay do. Agtawag ko singan niyo, so kadya ka mo maripaunahan. Pila-pila ran kamo ron marayaw pasal social distancing kita niyo. Mag social distancing man kamo. Na magtag na kita niyo magtawag singan. In mo na check up nito kadlaw ini pagngana ni Akdam Ilongkawaw. Akdam Ilongkawaw? Ano na kaw? Sok na kamari. Sir, aking pagnana ni Akdam Ilongkawaw, sir. Ato ang pagnana ni Akdam Ilongkawaw. Nakato na ko, sud na ko matupalaw. On, sir. Assalamualaikum, Dok. Waalaikumsalam. Na-story ka ko, no? Ano yung biya pagnanamon mo? Amo sa ato, Dok. Yung pagnanamon ko biya. Maluhay ba ito na ko laulon ni Dok? Ah, maluhay ka paglaulon. Amo yan yung pagnanamon mo. Na maray ba isa magpanaw ka, ha? Oo, Dok. Magpanaw ako. Magkanto ko pa mga tabo magpanaw. Nakangkanda ko sa paglaulon. Ba't magpanaw ka? May ulat niya yan, ba't ka rin laulon? Ayaw ka magpanaw. Pag-tricycle ka. At ayaw na kumanaw. Naway nadya ka. Nakato na ka ipaway. Di na siya ka laulon. Ito na ka uwi. Amay tinubat niya. Ariad to wendo? Bunal ka. Na magsukul to, Dok. Nawag na, Dok. Ito na ako may magsukul, ha? Uus na ang panagnaan pasyente ta. Tumawag isap kita next pasyente. Na next pasyente ta, pagnganan hi Andul Ilong Lusngag. Andul Ilong Lusngag? Magkayan doon? Suka mari. Kada na kasu. Sir, ako yung pagnganan ni Andul Ilong Lusngag. Ato ang pagnganan ni Andul Ilong Lusngag. Nakato na kasud pala. Okay na, sir? Good morning, Doc. Good morning. Nice story ka kuno. Ano niya pagnanamon mo? Amo sa ato, Doc. Yung pagnanamon ko ini. Bangdum. Di nga ako makatug, Doc. Ari ka makatug, Bangdum. Ngayon uwat niya yan, ba't ko makatug? Pero may mata mo. Ano at tinuwat niya? Na makatug na sa kan. Ito na ka uwi. Ito na ka. Makatug na sa kan. Agad ito sa Doc, ha? Magsukul to, Dok. Dok na, Dok. Muna ako. Magsukul to. Yung next pasyente ta, yung last pasyente na adlaw ini, pagnganan ni Abdul Ilong Tukul. Abdul Ilong Tukul? Ako na ka. Suk na ka, Mari. Sir, aking pagnana ni Abdul Ilong Tukul. Aking pagnana ni Abdul Ilong Tukul. Nakato na kasud palawom. Na okay na, sir. Sumud na ako matupalawom. Assalamualaikum, Dok. Alaikumussalam. Uy, Abdul. Ikaw to yan. Na-story ka kuno. Abdul, ano nga pagnanamon mo? Musakto, Dok. Yung pagnanamon ko, masakit to din tiyan ko yan, Dok. Pila adlaw na. Masakit yung tiyan mo. Ano maray bahay siya? O ikaw na kayong tao, Abdul. Oo, Dok. Ito adlaw na ako yung nakayong tao. Ang kanda siya sumakit yung tiyan mo. Matay ko nangin tao. Nainuwat niya yan, Abdul. Pangintaw, kau. Kato na ko, pabay niyo. Pagdating mo pabay niyo, pangintaw na kau. Agos nga mangintaw, may bisa na sakit sintihan mo. Kato na ka, uwi na ka mato, Abdul. May bisa na sakit sintihan mo. Kawet, tuwen, Dok. Magsukul to, Dok. Ang tangnawa ako di ito magka-check-up kayo mo, Dok. Pasal, gabi to diningat mo. Naku na, Dok. Mato na ako mo, ha? Grabe to daw, hiningat Dok. Magsukul, Dok, ha? Okay na, Dok. Na okay na. Pangintaw ka, ha?
Natugtog na dyan rin pagtawag tangaan. Yung mga kaiwanan konsum na isab. Pasal ang panawidok. Magkamaya kamukataan. Hashtag Peace out.